Timing kay guys, pag wala mo koga. Pamit di pagid me. Birthday dito Linda. Ayan ang birthday. May guitar na Kasi ay, kundi nga. Kapan di ay. Oo. Oh, Jose! Wala lang ito di ay. Iruan nga. Wag na. kayo nga na magsimbahan guys. Tangki ka. Pag-plaster. Ayan guys, malayat na ni Mimi karon. Wala pa niabot ang pari guys. Reluna. Isang pa na pagbalik ang relationship nato sa Ginoo. Pinaagi sa pagbago sa itong kinabuhi. Pinaagi sa gitawag na to prayer. Pag-ampo. Sunod sa 40 na adlaw. Ang mga Pilipina, nasa may haliw-haliw sa Pilipinas. Ay, gano'n ninyo. Take to pa sa iyo ah. Ang parents, sa mga parents, bali ikaw. Ako mga parents, Dali ko sa Daridalbe. Dali ko sa Daridalbe. Dal. Hinodlog ikaw sa mga buhay sa mga apostoles. Sa musulod na unta si Pedro sa balay. Isugat siya ni Cornelio ug gimihapa si Cornelio sa iyang kailan ug isimba kaniya.
Apan nilibangan siya magpatindog ni Pedro o ilan. Tindog, ayaw ako si bahagay tao ng pangakon. Si Pedro maingon, karon na ila ako ng ang Diyos walay pinalapit. Ang mahadlokon naniya o nagbuhat sa estaro iyang lawaton sa walay sapayan sa bulok sa iyang panin. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kaniyang tanan nga namatik sa mensahe. Ang mga magtuong nga Hudyo nga tagahok nga kuyog ni Pedro na tingala nga ang Dios nagbuo usab sa iyang kasa nga mao nga Espiritu Santo ngadto sa mga Hudyo. Kaya nakalungkot sila sa mga dili-hudyo nga nagasulti sa laing mga pinulungan nga bigdayeg sa pagkagamhan sa Dios. Si Pedro maingon, ining mga tawanan nadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Duna ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig. Busa maingon siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya gibangyangyo nila siya nga nagpili uban kanila sulod sa pagpili sa kainatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Wakid nag-vote. Bukan sa tuluhaan, kanunay ka na adlaw sa pagpasalamat o kalipay. Pero ato na sa tugtugol, na di ko mga paganyumpo ay atong yaluan, kabisan ng sakop na sa maabot ng mga adlaw panahon ng atong pa, doon sa pag-eskwila. Kaya atong na ibaluan na pagkatugol, walay pagkatapos. Every day is always an experience of learning. Balik pagkatapos, samtang may kinabuhi pa, kanunay kita natuon. Kaya daghan kaayo mga panghitabo sa kinabuhi, kakinahanlan at tutunan o mahibaluan. Kung saan niya ng makatabang, mao ang niya sa pag-eskwela. Yun man na pagtuon. Kita malibot, pinikanan, sa akong alay, kita mo ng tuluhaan. It is your choice. Dipili mo nga mag-eskwela kung natulog ka, it is your choice. Kunyari mo nakatanan, mo ipakita sa sumakasan, pamatasan, gawi, it is your choice. Ay, nagtuon o nag-eskwela ka, itagaan kita ni anak na nagasa. Amen? Amen. Si Propeta Sira, sa mga inilaban ng nagtugan ng propeta sa Bible, sa Old Testament, kasi yung giingon, magkadako na kita na tao, amor, na magpaubos kita o mag-behave kita. Una yung giingon, the greater you are, the more humble you should behave. Kasi magkano kita, ligulang mo na, naligulang na, may buod, nagpasan. Pasayo kami sa among mga sala. Ingon, nagapasayo kami sa mga sala
Sana mo, hindi mo kami ginuitugyan sa kanulay, ginunungan mo sa sangi sa daukan. Amen. Manong sa grasya, ang Ginoo anaaman nimo, bulangan ka sa nababayang kananan, bulangan sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Dagan sa kayo ng salamat sa Juan si Speedy, Marites Paro Mariantes. Dagan tayong salamat o sa dukit ang isa. Okay. Dagan salamat. Okay, mga kuya. Okay, mga bata. Okay. Bakalarngat, so manguli nami. Mapit kami lang ni mother kay mag-ilis. Yan mag-ilis, guys. Ha? Anong lihok kay kasi mo yung kuran? Daw man sa dik. Kala ako ng Kuhitaon siya sa yung likod, agod siya lihok. yan, meron bang Ha? si Arnie ko. Sila mo doon. Yan, grahaw ng bangko. O sila doon ni Wal. Diyan doon si. Mga lihok, igitong mga bataa. Sila doon si. Lihok, ilang gagwanaw ng bangko na si Mimi pod galihok-lihok pod. Kapag si Arnie, alin ko, dira yung bangko. Apil si Arnie, gibra ang bangko. Hmm. Ama ni mong papaamay. Mga kasal. Ha?
Naglakaw. Ay, tulog. Ay, nga naman din makatulog. Pangatulog. Tumura magmanga. Di sila nag-balik-balik. Habis kay kuwatan ko nag-balik-balik. Na siguro yan nalimtan. Na yang nalimtan. The next day. Hi guys, good morning. Dito tayo sa aking mga tanim. Hindi pa ako makapamunyag kay pato ng gabi kusuking ulan. So basa kaya atong tanom karon. May gid nila pagpakainom sa tubig guys. Giblisingan gid sila maadyo. So ang akong kalubasa nanurok na. Ayan akong kalubasa guys, ay nanurok na. Ayan. Turok na akong kalubasa. Dani, wala pa siya nagturok. Oh, mo pa nag-ginit. Isa ram na siya kaputos guys. May gid nila pagpakainom sa tubig kay kusog gid kay nga uwan. Ay gahapon sa buntag di ay ang uwan kusog ayo. Gabi yan noon. Gahapon sa buntag pwede ka kusog ang ulan. So timing ito sa tanan ilang pagpakuan. Dani ang akong itanom dani natamnan na ni dani og kuan. Okra. Wala pa nanurok mo pa na ko gitanom. Ang tangkong to sa ibabaw. Kani bakante pa ni. Apa ni tanom. So ayan ang lansones. May na kay nilang pagpakakuan. Pakainom gid sa tubig kay kusog kay nga uwan gahapon. Karon murag kuan gyapon o murag lain ng timpo. Kasi makaulan gyapon ni. Lain ng timpo gyapon o. Kulong-kulong gyapon siya.